bulan sa April. O salamaton ta nga hapit na ganang eleksyon. Hapit na lang. Sa simana, nagsugod na. O salamat po ta sa Ginoo sa iyang pagkamatinumanon, sa iyang paghatag kanato o mayong panahon, taliwala sa katong dunwats nato nga sakto-sakto gid taon na magibati. Grabe gumuwan pag alas 4. Grabe dito. Alanganin naman po kag di ka mubiya nga kung di ko kumarig alas 4, alas 5han ko nya. Sige ba kulan lari ko ken larga ta. Basta kay pag-agi na mo diha katunga sa motor. Ilaw. Perting paggaas tubig abot ko dito ang tubig sa kanang naibalay dito. Dire na abot sa gate. Perti kalawom, perti magyukusog ang ulan. Mo na nga ina ko basta makalatas na kuha na gyud mong kaari diri nga magbaktas. Sakto gyud nga mo na no nga higayon nga karon na salamatan ta karon adlaw nga ning-init na kita ang tao ngayong panahon sa ato ang pagsimba nga dili makababag sa ato ano nga mao nga baha. O padayon ta sa ato ang devotional sa iyang pagkamatinumanon nga pagbangutan 3:23 mao ni nga bersikulo nga akong gamit karon no, sa iyang pagkamatinumanon. Mao na nga pasalamat po ta niana nga ang Dios dili siya mo biya, dili siya mausab isang taliwala sa iyang paglantaw sa iyang mga katawhan nga grabe gid no. Masupilo na atanan kung tan-aw nimo na atanan sa mga iyang mga katawhan. Supakador, musupil, masuko nya luuran na diha tanan. Pero ang iyang gugma wala gyud pagkausab. Wala mausab ang iyang pagkamatinumanon no. Iya gyud gipadayon ang iyang pag-atiman sa ato no. Bisan tuod nga nakita nato nga ang atong sitwasyon dito sa kalibutan nga naa na kita sa ingon pa sa dili maayo, ingon pa bitaw sa uban nga gikuso-kuso na gyud ta kaayo sa linog. Kay sa una kuno tagsara mo kuno yung linog kuno nga maabot og 7. Karon kuno mag 7 naman naa naman kuno sa 6 7 na pud. Mo na nga ingko nga amo na nang iyang panahon nga ang atong kalibutan medyo murag magsugod na nga dili na ingon nga sama sa una nga ang Ginoo grabe kaayo nga mo pailog. Karon maabot ang time nga di na pailog ang buhaton sa Ginoo kay pagbalik hukom na gyud. No mo na nga sa ato karon nga nakita na po sa mga bersikulo no nga adlaw-adlaw gyud kanunay kita nga di bag-o sa Ginoo no. Mo na nga padayon ta sa ato ang pagpangalagad sa iya. Ingon pa sa igagaw ingon siya 20 anyos 30 anyos ka nangalagad niya mubiya ka lang sayang ang imong gisugdan imong pagpangalagad niya ulang biya. Mo ko na kita samtang niya na ta sa kaduol na ipadayon na to apto na to ang lumba nga makaabot kita sa dag-anan. Kay ang ato ang kinabuhi wala ta makasiguro kanus-a wa ta kasiguro nga ingon pa diha nga karon nakatawa-katawa pa ta pagkaugma wala di ay ana ba murag dili murag makaingon ta nga murag dili ta makatuo nga mao na gid mga pagkitabo. Pero importante gyud na nga ingon ana gyud no nga ang kinabuhi karon dili kalibutan nga padayon ta sa pagpangalagad kay ang Ginoo dili siya mausab sa atong kinabuhi. Ingon siya pasayloon sa Dios ang unang ingon siya ang balikod. Pasayloon sa Dios ang naghinulsol o mubalik kaniya. So bisan unsa dai ka na backslide ta sa atong pagpangalagad. So dili di ay ingon nga magpadayon na lang ta kun dili mubalik kita mubalik ta sa Ginoo kay ingon siya pasayloon gud niya
So nakapasabot nga kung nakasala ta, ang kuno gyud ato nga nakasala ta. Kay ang Ginoo mo pasaylo. Mao po na nga kay ang Dios siya matinumanon sa iyahang saad nga nagsaad siya nga puno sa gugma ug kaluoy. Kung atong tan-aw na ang maong bersikulo no, naa sa 22 ingon siya dili gayo mulungtad ang gugma sa Ginoo ug walay kinutuban. Aw dili mulubad ang gugma sa Ginoo walay kinutuban niyang kaluoy sa ato no nga ingon pa nga sa kadugay bisan unsa pa nga panahon bisan pila pa ka tuig diha pero ang gugma sa Dios nagpabilin hangtod karon sa ato mo na nga ingon diha nga padayon gyud ta bisan unsa pay mahitabo sa kalibutan dili kita mobiya sa pagpangalagan di ta mobiya sa himaya sa iya kay wala man tay igo ikabalos mana karon nga ang uban karon nga mga asosasyon na tingala na ko mga co-op nagkalalis-lalis na kay nganuman ang mga balaod nga gihimo nila ilang ipang-usab so muna nga ang maong mga naa diha sa maong grupo usahay nagka anahingon pa nga murag di na maayo ang mga sitwasyon muna nga salamat gyapon ta nga ang ato ang Ginoo nga walay kinutuban niyang gugma kay ang tao kung atong basihan ang tao mausab gyud bisag unsa pa ka kuan ka nang kamaayo sa tao maabot gyud ang time nga mausab gyud pero ang Ginoo walay pagkausab dili gyud na mautro ang iyahang gisaad sa iyang pagkamatilmanon nga puno gyud sa gugma no misalig ang tagsulat nga atabangan sa Dios ang iyahang katawhan o silutan ang ilahang mga kaaway. So ingon pa punto sa ako ang igagaw nga si Mitzi nagsige miligi og text lagi ingon siya nung kanang dili ba nga sa kuno kanang wala kuno kanang nagkasamok sila na ang ilaha kunong nga kalaban mo sa hay dito kanang bitaw kunong dili katoliko nga kanang parang ilang supapon ba miski magsangyaw ka supapon nila ang ilang kuan ang imong pamaagi kay dili kuno mao kay ang Ginoo daw kuno ang espiritu kuno dili kuno mobalhin sa laing sikta naargyud kuno sa ila motong inanako nga pasag na sila kay mo man ay ila ang importante nga natuwa nagpadayon ta kay kung imo na supapon mahimo mong gubot diha niya parintir ra ba pud nato dihay niya ingon ana ang sitwasyon nako barugan man gyud nila ang ilahang barugan gyud nila nga ilahang unsa ilang ituan barugan gyud nila kay nabi daw akong manghod sige na ko ingon nga mangalagad ta nangalagad man ko o pabilin ka diha nga may klaro na kung unsay akong namatan mo na akong pamatyan ako ay tay mahimo diha kay mao magid ang inyong gituan so mala nga magkanya-kanya gid ang ato ang pagtuo kay ang atong pagtuo mao ra magid ang importante nga naa sa Ginoo pero natuo man pud mo nga naa sa Ginoo so padayon no mo na nga sa ato ang pagpangalagad karon nga puno sa gugma way pagkausap, di po ta mausap kaya ang Ginoo may pagkausap. Padayon ta sa ato ang bisan taliwala sa mga problema, taliwala sa mga pagsulay, bisan sa panahon o mga kalisdanan, o padayon ta. No? Kaya ang Ginoo naa siya permanente. Ingo pa po katong kaistorya po na ako, ingon siya, Brad ka nang bumubalhin taog lang sikta, makabato na tagalipay. Hayahay na po. Kung sa mapagkahayahay yung uban ng kagsikta o sa may kalabutan sa imuhang kahayahay. Yan ako nga ingon siya di man gud kay dili gud sa amo kanang di kubot kuno nga kanang kundi kuno ka kasimba padisan ka nya kung tan-aw kuno nga di ka magapil-apil og KSP dili pirmahan ang imong papel. Inako, kana balahod mo na siya, pero kung di ka kamutuman, bisan po diri sa laing sikta, kung di ko kamutuman, gihapon na ay balahod. Importante diha na
ang pagpangalagad dili sayon. Kay kung ari ka sa laing sikta, kinahanglan gyud dudot ka sa pagpangalagad. Ang imotong nako, ang inyo manggod itagaan na ninyo og duha ka oras ang Ginoo sa tibuok Domingo. Pero kung basihan gyud nato ang ipangayo sa Ginoo, isa gyud ka adlaw. Pero kung duha lang ka oras, unsa may mahimo nimo ana? Di ka katapal gihapon sa maong ipangayo sa Ginoo nga 8 oras unta dapat imong iserbisyo sa Ginoo sa adlaw nga Domingo. Pero kay duha ra ka oras, mao ra man inyo apong tuan nga kanang duha ka oras mao ra pud na siya di. Wala kay mahimo ana kay mo magid lang inyo. Pero kung basihan gyud nato ang Biblia, inako 8 oras gyud kay usa ka adlaw gud ang iyang ipangayo. So kung nagtrabaho ka 8 oras, kinahanglan pud nga mo serbisyo mo ka sa Ginoo 8 oras para ma-insakto nga usa ka adlaw ang imong pagpangalagad sa Ginoo. Yung siya ay ana di na. Nako mo lagi na. Importante gyud nga unong ka adlaw gihatag sa Ginoo sa imo, isa ka adlaw ra ang iyang ipangayo. So ingon siya alagara ko, simba ako, mao na gipangayo sa Ginoo. Kay dili man ta makabayad kung sa iyang pagpalansang sa krus o kita pagilansan asa taron. So dili ta makabayad no. Mo tong nako siya. Importante kung matinumanon ka sa imong pagpangalagad, tumana gyud siya. Ayaw gyud pag-usab no. Ingo pangawa gilandong sa pagkabalhin nga ayaw gyud pakita nga mausap-usap ang imong saad karon nya kini ra bang bagong nagpabautismo bagong dawat sa Ginoo active kayo halos di pa mo apre simbahan to ana mailang maabot og 5 ka tuig kaya katong gadungan ako primero sa ina ka nga alas 6:30 na sa simbahan naku sayo ka kung mo nga alas 7:30 man magsugod ang ato ang devotional sa amay na sayo daghan kay bersikulo tingala naman lang ko pagkakita namo otro wala naman siya asa naman nagaron siya wa na ko dito brad sa ato ang kuan sa atong sa baptist asa naman nagaron yan ang kibuloy ano na ba yan ang magkaasa na kung isaad mo nga moral ka sa Ginoo nga moral ka nga mangalagad ka sa Ginoo nya karon gibalhin ay ka kibuloy ingon siya may magig kibuloy kay naa mong allowance good ay delikado na inako kung mawala ang allowance di na po ka masimba mangita na po ka lain simbahan botong ina nako siya sayang imong gisaad sa Ginoo promise ka nga mangalagad ka musimba ka sa Ginoo lain na po di ay ang imuhang una-una lain na po di ang nasa imong tumbong karon kaya imo di ay nga nangita ka og allowance nimo na po ingon siya ikaw brad kumusta man ka iko ani nagpadayon ko sa baptist kay tungod gisaad man na ato nga mangalagad ko sa iya di na ko magbalhin-balhin pa og lain simbahan kay makausap-usap naman sad ato kag lain simbahan mo usap mo pod ana gyud ka baptist para usara gyud ang imong tumong ko biblical mata dili na ta makagian ng inako karon ako ginansiya nga kana sa imong pagpangalagad don kumusta man non siya nya sa kabulan sa makasimba ka isa asa man day kada kalagyo din mo gakaw nga sa isa ka bulan kasimba mo ka isa bisan asa ka masimba brad kay basta day TV kasimba na ka ana ay na lagi inako why pastor nang imong gikaatubang unya kung mangutana ka brad asa man ka mangutana sa TV pod motong asa mo tingog sa ako motong ina nako brad padayon sa imong pagpangalagad kay imo nang gisaad sa Ginoo ang Ginoo matinumanon sa ato pero ikaw ang wa magtuman sa iya mo na nga ino siya nga wa na siya mo tingog sa ako mura siya nagtumok-tumok ko siya so inako pinumdum na sa iya ang imong gisaad dapat imong tumanon mao na nga ang labing mahinungdanon nga bahin sa ato ang basahon nga pagbangutan kung iyo pa nga sa mga pinulungan pa nga nag-uol ang katawhan sa ilang nga pagkapildi kay tungod siguro sa pagkamasupilon muna nga dili tanan nga ning away ta nga nakadaog ta dili tanan boxer nga ikaw na lang gid ang mudaog moabot gyud ang time nga mapildi ka mo na nga ang importante karon nga to lumba sa dagan sa kinabuhi
ipadayon nato nga makuha nato ang dag-anan. Kay ang atong kinabuhi wala ta kahibalo kung kanos ta makaabot sa dag-anan. Mao na nga sa ato karon nga sa atong pagkamatinumanon pod nga magtuman pa sa Ginoo, padayon ta bisag unsa pay mahitabo sa kalibutan. Muna nga salamat ko ni Brad Steve nga taliwala sa mga problema, taliwala sa mga kalisod, pero mamimpi siya ni asa simbahan. No? O naghihimo kanilang panaminan Steve sa mga pastor na nag-ari atong anniversary. Isya na amanday mo ipuan ay na amanday mo pariner diri. No, pariner. Para Steve. Paano pariner diri? Good sure. Kuani, ingon ko nga dili ni Filipino time na niya. Ingon siya. England ingon pa time. ni Brad Ruben. Aw nindot na kay dili Filipino time. Oo. Biriton Ingon time siya. na. Wa pasig Indian time na si ko dili lagi. Kay Indian time balik si puton ka. Kana siya ipo wa pay update simbahan yan na siya diri. Muna ay Kaya na wala. Walahi. Oh. Pasalamat siya nga naapon tayo. Nalahi na. Inako sunod mubalik na ni sa ila mag-missionary na niya to sa iya muna parenting. Muna pasalamat ko sa mga kuan sa mga pastor nga nakita kanila nga nangalaga diri. Muna pod na nga Shala ka oh, na. ingon pa ni Brad Ruben. Shala. Maayo Brad nga hantod karon nakita gihapon ako ninyo Brad nga active gid kayo. Siya amo gani dito. Siyara. Kaya na. Siya punoy siya ay mag Sunday school, siya ay magmensahe. Usahay upat ka sila kabuo. Ila ko umo ba? 16. Umo. Siya nga isa mura bitaw nako ang puno siya nang gibati ko siya kamingaw nga 30 anyos siya bago pa siya nakabalik niya pagtan-aw kuno niya murag dako na kuno improvement kuno ang mga Goy Baptist Church. Ngayon ko nga salamat sa Ginoo Brad nga ang panalangin nga tagbo gyapon sa Ginoo. Muna nga salamat po tanan nga hantod karon padayon ta sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Salamat o mag-ampo ka. Dalay ko dun, liguma ang Diyos na salamat sa Ginoo ning karon sa kabuntagon. Salamat sa imong pag-uban kanamo Ginoo. Salamat sa higayon.